morning guys. So to oras karon no. Alas 6 pagkapin so sayo kayo. Mato ta karon sa kanang bukid to babaw. Ubanon ta mo kay magkuan ta karon magkupras, maglugi ta og lubi ba. Patabangon ko ako kanang kuan so nako papa. So ubanon ta lang mo para makita mo kung unsa sa na klaseng trabaho ba. Boss, galing na nagbuhat na boss. Agi ko boss relax lang siya boss. Agi sa ko boss. So ako ra isa karon no. Naguna ko kay napo man sila gi buhat niya ako kay ready naman so kita sa maguna dito. So dugay-dugay sa wala na nakatabang kupras na so karon pa ta makabalik og tabang. So dito lang ta magkita hinig abot na ko kay maglakaw sa ko. Diri na naabot na ta. So mo na mo kuprason karon. Ang kini siya nga kupras. So kana ning mga nangahagbong bitaw. Wala pa ni siya mismo gid gisaka gikupras lang ning mga puwak ba ng mga nahugra nga bunga. So mao sa ni gikupras karon. Ya. Ako pa man isa na chill sa tanya magsugod na ta karon. Ako ipakita ninyo kung unsaon. Mo na to gamito no. Mo ni siya ang lugitay, mo niya mo ang gamiton pag kuan ni paglugit ani. So di kay nako ingon nga mapakita gigayon ninyo no kay maglisod man tag kuan ng plaster sa ato ang kuan kamera. Sugda na nato guys. Pabuton lang nato sila nga maabot to sila. Lain ning lugitay. Ngita talain kay murad. Gan lagi lamok. Ito na tong uno dire, labay na tong bagol dire. Labay. Muna ko trabaho ni sa una. Muna mo gidakan sa elementary pa. Anto nag-college na. Muna mo gi trabaho ani. Karon balik gyapon ani. Di kasi nga nagay. Paano ko ni? Kuman ko ni sakang kuan. Ano ba siya? Gusto ka lang sa kamo. Sekarang ini panggung masak kita. Buka, kita ya. Ini simpel. Betul. Tangan ya. Ada lubang yang sebagian ada lubang yang kecil. Balik. Ako ipakita inyo ang kung saon kini. For example kini dapit man ni sa luyo, dili man ni dapit sa mata. So mo buhatan ni sayon ra kay ni siya. Yan ang nakao pwede rin yun na on ritso. Ani subay sa kilid ba? Na on ritso na
Dali ra kayo. Kaso na yan. Labay ng bago lang to. Yang kini po na ikuan, kiningan na siya dapit sa mata, imo buhaton pikason sa nimo daan dire. Ana, pikason nimo daan na. Pwede nimo duhaon. Pwede tuluhon. Yang ani gyapon kilid ka maguna. Kini siya kay na may buwan mo ninipis kayo ni siya. Nauna ni mo sa kilid-kilid yun. Dali ra kayo. Huwag di ka anad-an Dugay gid mahuman. Mana na maglugit manatanan. Plastaran lang yun nila para lutuo na po na sila dito. Ilagi para plastar ang lugit para lutuo na ba. Basta kira yan ay itong nga nga estima mo kakurat ka ba? Roger Portion. Sugda na pagluto. Paabot sa tadere do. Chill sa tay higda ba kay paabot sa tang maluto to. Tapos dito. Higda sa tadere. Kay basig ba nga unya pa ng mga laon na maluto. Chill sa loitags dire. Unya na lang po kung maluto na. Dito sabay manuto sabay. Mangita plato. Kaya kay plato Araw. Plato. Ano si plato bukid? Tagan kayo. Ko betul? Muna mo plato bukid. Bagol. Mga untaw. Raw plato. Mga unsa mi? Iya na pud. Manam ko kaon sila kay wa pa man. Aw. Dihigda na ba balik? Rug baboy ba? Paabot mo man tao kay wa pa man luto. Inya pa na to taon. Plaster sa dato bandi gini yung sako. Sako mo na natanan. Paabot lang mga kwaon Nakargan rin na mo ang kuano. Ang lugit unya kay nalimot mo ko pag video. Nakalimot ko pag video. Karon ako na nga padong na may uli. So anin lang tataman. Bye bye.